Ay, Brad. Tinaw na ko mata. Tinaw na. Oh, nakakita ka? Nakita na ko. Oy, sus na ayaw kasi mo sakit. 500. Orasyon, orasyon sa espiritu nga makapaayo para ako makakwarta og daghan kaayo. Buligi ko ninyo. Orasyon. Ay, oy, Brad. oy, Brad. Ay, isa. Sibog-sibog diri gamay, Brad. Magpatambal mi, Brad. Ay, magpatambal mo, kibaw na mo sa akong patakaran dire. Nga, kung di ko makapaayo sa inyong sakit, muhatag ko 1,000. Ano ba? Pirog. Maayo mo, muhatag mo na ko 500 pesos. Okay mo, anak? Kung di ko makapaayo sa inyong sakit, ako yung muhatag og 1,000. Oh, di ako yung 1,000, ha? Oh. Kana mas labing ayo. Oh, okay. Ay, ikaw unahon, unsa may kanang gipamati nimo, sir? Di ko kita, Brad. Di ka kita. Orasyon. Pila man eh. Nawa ko nakita, Brad. Uy, nakita patay. Delikado makahatag ko ni ko 1,000, no? Esa. Basig naar na daghang muta, ako nang kiskiso ng imong mata. Esa. Atong kiskiso ng imong mata, ha? Ay, Brad. Tinaw na ko mata. Tinaw na. Oh, nakakita ka? Nakita na ko. Oy, sus na ayaw kasi mo sakit. 500. 500. Ha, wala to patakaran. Basta maayo mo sa inyong sakit, muhatag mo 500. Kung di ko makapaayo, 1,000 akong ihatag ninyo. Okay. Baylo mo, dire ka. Kay ato nang tambalan ang imong sakit. Kwarta na. Okay? Unsa man imong sakit, Brad? Ita ra day. Di ko ka panglasa, di sa ko ka panimaho lagi. Murag lisod-lisod na imong sakit. Di ka kapanglasa, di sa kakapanimaho. Dugay na ni sakita na ko. Orasyon sa espiritu nga dili makapanglasa. Tambali ni ang akong tapad nga murag agta. Nga. Ako palubot. Na, matay di. Wa jud ko ka panimaho gyud. Matay ako to yung maghatag sa 1,000 ni. Yaha ka niya. Sige lang, Brad. Kanya, Brad. No. Imna ni, Brad. Imna na. Tambal na. Matay. Baho ng gasolina. Oh, gasolina na. Uy, nakapanimaho na ka. Uy, naayaw na ka, Brad, sa imong sakit. 500. 500. Wala to patakaran. Kwarta. Matay wa gyud ta ila. Handok ko sa silugod kay basig lugito niya akong mata. Nalas ba ko nga. Ay ko gasolina. Sila makabawi ta na sunod. Kaila religitan makakwartal kita daghan na. Brad, okay na mo, ha? Kakwarta na dyan ko. Orasyon.